So karon nga daw ting sulog ang pangilin ni San Jose ang mamumuo. So daghan magpisa si San Jose ang iyang pagkahimong bana ni Maria. Pan karon unang adlaw sa bulan sa Mayo atong gisaulog ang iyang pagkamamumuo. Og dinhi siguro nato sa pasiuna tunggian po ang tanang mga mamumuo nga nagtrabaho, no? Ginagabudlay. Kaya importante man sa tao ang pagtrabaho, no? Ginoo gani mi trabaho sa iyang pagbuhat sa kalibutan, no? Trabaho ang Ginoo sa unang kaadlaw. Sa ikapitong adlaw nahuman na ang tanan, pahulay ang Ginoo. No? So kung ang Ginoo gani mo trabaho man, unsa na ka ang tao, no? So sa atong mga panginhanglan o ang pagtrabaho or need for work, no? Para mahingpit ang atong pagkatao, kaya kinahanglan man ta magtrabaho aron mabuhi, no? Kupalit sa atong mga panginhanglan o gilabi na sa panginhanglan sa pamilya, no? Siguro sa asawa o sa mga anak, pagkaon, bisti, balay, ilang pag-eskwela, nana, no? So kinahanglan tao mo trabaho aron pag tubag sa iyang mga panginhanglan, no? O mga usa sa atong mga kalipay kulugas kinabuhi mo ang atong pagtrabaho, no? Kung masabi ni San Pablo ngadto sa taga Colosas, busan unsa inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama ra inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Nasayra ninyong gantihan kamo sa Ginoo, madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kasi Kristo mamatuod nga agalon nga inyong gialagaran. So ang trabaho, buhat. Usa ka pamagi sa pagkabalaan sa tao, no? Nagitawag ta nga dili ta magtinapulan, no? Kay manawang tao, di mo sila ganahan mo trabaho, no? Di mo silahan mo budlay, no? Unang mabuhat ang dautan. Kay gusto mo ta magdali, di mo ta gustong trabaho, no? Nang mangawat, manulis sa pauban, manikas, no? Maglimbong sa unsa nga pamaagi nga magkakwarta ta, no? Bisan sa dautan nga pamaagi, di man ta gustong maghago sa pagtrabaho, no? Mga grasya gikas Ginoo nga ang tao kabaton og trabaho, no? From kabaton og kahulugan ang iyang kinabuhi. Itong salmo, Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Og si Jesus mismo dinhi sa atong ebanghelyo tawag man siya nga anak sa panday, no? Og gingon nga lagmit nga mao sa iyang trabaho. Sa trabaho sa iyang amahan San Jose, mao pod ang buhat sa Ginoo. So si Jesus nagkat-on sa pagtrabaho, no? Pinagi sa iyang amahan nga si San Jose. Dili nato ikaulaw ang pagtrabaho, no? Ikaulaw nato kung mangawat ta, manikas ta, maglimbong ta, no? Aron kita mabuhi. Mo ni angay natong ikaulaw, no? Kuan kun ikaw nagtrabaho sa tinud-anay, nasing-kasing mo kana ang buhat nga makalipay sa atong Ginoo. Aron imong matagan, no? Ang imong pamilya, masawag mga anak sa ilang mga kinahanglan sa kinabuhi, no? Mato sigyang pumuo nga tagan sila sa husto nga suhol, no? Sa ilang minimum wage nga mo'y giingon sa balaod na tagaan ng mga mamumuo, no? Sa ilang husto nga suhol. O ang suhol sad nga
buhi kanila, no? Kabuhi og pamilya. So mao nga grasya siya nga kanunay natong kayos Ginoo, no? Yung mga trabahante tagaan sa husto nga suhol, no? Overtime, taga overtime pay, no? Kay mao lagi kung malit pagtasan man dahil sa ilang sweldo, overtime mo may sweldo, no? Og dili sila paymuslan, no? Sa ilang mga agalon or sa kumpanya nga ilang gitrabahoan, di sila tagaan sa husto nga suhol, no? Og mo nay subo pamalandungon mga mumuusahay gigamit gyapon sila, no? Aron palabi ang ginansya sa mga negosyo nga tigpatigayon, no? Dili sa tagan sa husto nga suhol nga mao giingon sa balaod nga angay ihatag kanila, no? Og usab kini contract rescission, no? Dili mahimong regular mga trabahante bisan unog na kabulan nagtrabaho mo sa balaod nga dapat regular na ka nga trabahante, no? Pan dili ka mahimong regular, contractual ra gihapon ka, kontrata lang, no? Og usasab na siya sa mga kamatuoran, no? Sa kinabuhi sa atong mga trabahante ug mamumuo, dili sila mahimong regular. Kaya kung regular sila, dagan sila mga benepisyo nga madawat, no? Mao lagi mag ginansya may ginahuna sa kumpanya, mao lang dili sila mahimong regular. So mga atong giampo sa Ginoo, no? Ipangili ni San Jose ang mamumuo, no? Unta natagan sa iya gusto nga dignidad nga tanang mga tao ang trabaho nagbudlay sa tinuray imbis mo buhat og dautan aron sila mabuhi. Hinaut-on ka.